What's up, madlang people? This is your boy here, Louie Cho, ang creator ng channel na ito. So, welcome to my channel. Ang atong hisgutan karon guys is how to really work smart in your YouTube channel. So, without further ado, intro! So, guys, ako yung sige balik-balik nga ang paggama og YouTube video kinahanglan na agid siya technique nga imong i-apply aron muhalin ni ug aron i-recommend ni sa bigger audience. Una niya na ang imuhang title. Kinahanglan ang imuhang title is kanang mind-boggling gid ba nga kinahang scroll bitaw sa kuan yung mga subscribers ug sa mga tao nga mga kuan di sila ba masyak la unsa jud ka ni no maintriga sila ba catchy na jud kay na siya. Kinahanglan imuhang title ingon ana. Next is ang imuhang YouTube thumbnail. Kinahanglan ang imuhang YouTube thumbnail yun nga inig scroll lang gyapon nila asiga ilang mata lo unsa ni lami ni ay din balik-balikon jud nila og kuan ba di gid sila kapugong ilang kamot bitaw og kuan pitik gyud ato kanang di gid mapugngan ba mo nay sekreto diha. Ug ang ikatulo kanindot sa imuhang content, kanindot sa imuhang topic aron longer ang ihang watch time, taas din ang imong retention rate. Og ang ikaupat ang imuhang tagging. Kinahanglan na itag ang imong video. For example, galuto ka, butang nimo sa tag dito cooking, Pinoy cooking, inana na itag aron ma-search dayon siya sa YouTube. Pero naa pa joy nindot kay nga pamaagi aron pag-promote sa imong YouTube videos. Aron mo daghan ang imong subscribers, mudaghan ang imong views. Kahapon ay atong miaging days nag-ingon ko nga dili na ko mag sub to sub ug tuod wala na ko nag sub to sub, pero nakahalin pagyud ko og 15 ka subscribers. Tiaw nimo na wala ko ga sub to sub pero sure kayo ang subscribers nga ming sulod, whereas kung attend kag live stream dig sub to sub ka nang gabi 15 ka buok imong nakuha, pagkabuntag nakuha ag pulo kay ambot mo kalas ba ambot ngano na I don't know mo kalas bitaw tinga ko ga-subscribe man ko ani niya ning niambak mo noon pagkaugma mo na sa dili ka saligan ni ng sub to sub. Ang YouTube gaingon nga dili jud ka mag sub to sub, so simple kay instruction no, so maminaw lang pud ta. So going back to really working on your YouTube, very smart, i-share nga to sa Facebook. I-announce sa Facebook nga, oy guys, oy mga Bisaya, nang tawa ang akong video kay nindot kaayo ni. Kana makagain na siya og views og subscribers. Kay kung naa kay Facebook mga friends nga ibutang talang 5,000 ka buok siya ro sa isan, ana wagi mo lantaw. So ingon ana akong gibuhat. No yun join og mga groups og mga groups diha sa Facebook. Diha ma-promote ang imong YouTube channel o YouTube video. Una, join kag Facebook. Kaduha, kung naa kay Pinterest, Twitter, Instagram, i-share ang imong mga videos diha. O lastly, nga akong i-share ninyo guys, naggama kog vlog. Vlog ba kanang murag Pinterest bitaw kanang maggama jud kag istorya, article, naggama kog vlog. Pagkahuman, go to blogger.com or wix.com, make your own website and put your videos there. Magama kag article nimo didto, i-insert nimo ang imong YouTube video. Effective kay na nga technique. Very smart technique. Ayaw pagpalabi og si tan-aw mo gihapon. Mutan-aw na sila nimo og kuan kanang ganahan o dili. Ayaw pagsalig anang imong subscribers, pangitag pamaagi. Hoy Bisaya, pangitag paagi nga work smart. So if you like this video, kung ginahan ka nga video, please consider liking mga Bisaya, paminaw, and then subscribe to my channel. Thank you, bye bye.